Mga grupo gipanghingusgan ang balaod nga magprotektar sa mga shark o iho dinhi sa Sugbo human na sayrang dunay mga baby sharks ang giingong gibaligya sa lungsod sa Dalagete. Ato sa Sharks and Manta Rays Ordinance Implementation Workshop sa Cebu Provincial Capital kagahapon, daghang mga organisasyon ang gisugyot sa pagpang-apod-apod sa mga kopya sa Provincial Fisheries and Aquatic Resources Ordinance ngadto sa publiko. Matod ni Marlito Guidote, ang Information o Enforcement Specialist sa Ecosystems Improved for Sustainable Fisheries Project, nga importanteng mailhan ang mga tawo nga mogamit ug mokaon sa mga iho. Sanglit gingong dunay ubang nga mga tawo ang mobaligya og mga ngipon o gamiton ang mga iho sa medisina. Ang uban mobaligya sa mga kapay aron himuong shark fin soup. Niadtong Domingo, 20 ka mga batang iho ang giingong gibaligya sa merkado sa Barangay Poblasyon, Dalagete. Ug bisan pa man nga dunay ordinansa nga gipasar, dunay gihapoy mga report sa mga iho nga gibaligya sa merkado. Si Guidote miawhag sa Department of Interior and Local Government nga mo-issue og memorandum nga momando sa pagpang-apod-apod sa kopya sa ordinansa sa mga komunidad. Giawag sab ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Coastal Conservation and Education Foundation ug ang Kapitolyo nga maggama og listahan sa mga sharks ug manta rays nga kinahanglang protektahan. Gisugyot sab ang paggama og hotline number nga mao'y gamiton sa katawhan aron sa pag-report sa mga illegal nga aktibidad kalabot sa mga iho sa ilang komunidad. Ang Cebu Provincial Police Office ug National Support Operating Unit giawag sab nga mohatag og kopya sa ordinansa sa tanang police stations aron ma-monitor ang moabot nga mga isda dinhi sa Sugbo ug sa merkado. Ang probinsya gikinahanglan sab daw dunay spot audit team nga mosiguro nga ang Municipal Agriculture Officer ug ang Chief of Police nagsunod sa ordinansa. Si Cesarin Joseph Estella sa Provincial Environment and Natural Resources ningon nga iyang ipatawag ang mga market administration sa OSA ka meeting aron sab i-monitor ang mga merkado.